Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa mi mga oripun Allah, itataras tanong pa na ito discuss tanong ko kapakal diyo kasid ka. Yan ni di tanong ipanguyat ko mga ginawa tanong sa bakalo-kalo na mabaluy tanong barasag ka. Matabila ba nga masa tanoy man to kinanglan ng mga tao susad ka. Diyan nga kapakataling ng mga bulan na Ramadan. Kinanglan ng mga tao so nabainin na kadaklakaw yagan o di na nami po masan yan sa baniyang po epsuhor o di na eplapis. Ito isa ba pa? Sisa fiqhi na miya sunata i-advance so diakat. Mana yang wana diakat ka na dapat mau masuk up diakat ka na kapakaid na ma-advance kan diakat upama ko nakatawing ka miskin na pusa. Para makaugup si ko ka promosa niya. Na makaugupun so diakat ka. Ginan na mga bangsa amin na mas malana ni balas. Lagit pa na ito mga ifta mga ulama upama ko pagumra ka, mapipikir ka pagumra ka na nakataon ka ang mga miskin na papupuasa na kurang kiran so kauyagan kapakaya tunganay sila na kasisipitan na mas mapiyabang kiran din na baga na nga to ay pagumra ka kurang madana di kuminsa bangad ni pagumra. Lagi daya may lockdown na Saudi kapakaya so kabaya magumra na da makataros na para dir ka mapapasubala suniat ka kapag umrang ka ana nagyang na ipagumrang na kapakaya bangad mabada sa mga miskin. Piray man to driver sa payong-payong, driver sa motor, driver sa pedika ba miya lockdown sugal bakyan. Piray man to pangingisda, piray mga barang-baragal bakyan na miya lockdown sugal bakyan na da kakanian da ipaguyag yung pamilya niyan na mapipikir ka, pagumrakan, da ka makataros ka, may sabab sa situasyon, na di nga po pasa sa ginawa subalas na mabada nga kiran. Pamuko ka sa margas na kung akiran na babada o di na mga dilata, barang-barang kinanglaniran, niya kakuha ka sa balas. So mga kalbihan yan, mga abang sa amin, na kaya sa pulaan tanong na gutlo. Na ikasapulo ako pat natigyan na innaha mata magstama at maasya matiba ay alkianasa. Yung nasad ka na upo niyan na may perangan. Ang ato adu ang mga lasimba na miyat tangkada kiarila ang Allah. Miyat tangkada tau ka ko surga. Barat na may puwasa ka sa sunat. Na ado mo nakiyapantagan na miyatay na sumiyong kaon. Kuda niyam kilbong. Na miyugup kay barat kumalot sa lopa, miyugup ka sumambayang, sad diyan ka akagagang ka. Amin miyugup ka. Pegi bo kiya pakasong ka sa nga to, piyatayang uderam ka pakalbo. Namingir nga no, nga to anap ka sakit, na miyot ka na binisita nga na anay nibgay nga na pamagayan, o di na nasiyagadan ka awata aylo na diawagan ka sa pamagayan na miyati mo nga natalo mga lasimba na inipesa do Rasul sallallahu alaihi wasallam ko Abu Bakr tigena dakhalal jannah pakasul ko surga. Na iman to bulan na Saban. Di tanong mamamako chiko ka pamuasa sa sunat. Nao ba man ta na ya kasigi-sigi sa mga tayo pungo kaya soldo sa aba na tamani man to na pamuasa sa sunat. Kamata na miyakati mo. Udi na pumuasa ng buka, na pumuasa man ng buka. Yan na ni dapagunaan na kapuasa iyaw ba dayaw. Puasa kay man to buka kamapita, puasa kay man to buka kamapita. Yan na ni inipang dao Rasul sallallahu alaihi wasallam ko Abdullah bin Amr ibn al-As radiyallahu anhum. Adik ako la. Kaya kabasa Abdullah na tigyan na
pusa anak si iko sujud tendiw sa ragon na di ko buka. Na nagagawin na di ako manahajud na di ako paturog. Pero Rasul di. Dapat na pusa kay man to na buka ka mapita na pakaturog ka na sumbayang ka, na pakaturog ka man na sumbayang ka. At igo Abdullah bin Amr ibn al-Asa kagagakan so mas mapiadigena. At igo Rasul sallallahu alaihi wasallam da mas mapiadigena. Lagi deh mga bangsa mi, mga urip no Allah, di pan mamuasa so mga tao sa Saaban. Naguron mi pantaga adna miyatay na miya katibaw ka kuderam ka pakalabang. Nanangi pantago man na nakiadogan ka sa pamagaya na promise Rasul sallallahu alaihi wasallam ko. Abu Bakar, Abu mga sahaba, asad sa mati mo, iyan ang natalo ko sa lungan. Naya, permi oron wallah, dakhal al-jannah. Sigurado tao ko surga, pakasul ko surga. Nanay no dita no mabati ang hadith yan. Abang sa amin, ko kaya pangingisi Rasul sallallahu alaihi wasallam, si kuma sahaban niya natiya naman, asbaha minkumul yawma sa'ima. Ya paganero na madakla mga mumuraisa. Katawan tanod na nan. Ugaid na tadkir. Primain tanong po ginotan. Kumakalbihan no kapamagay kasid ka. Ikasapulo ako lima na anna fi as-sadaqati inshirahun lis-sudur wa rahatun lil-qalbi wa tuma'ninatun. Giraan namin bangad man puri ba seged derkas. Giyang nabarasad ka. Nandun niya nakiadawgan ka ro sa barat magatos, 200, no ba 500 ba masanggibo? Namlagid po may lengaw na kaya babaya yan. Kapsurong niya na auto sobre operay tago yan. No di na maapra-apra yan. Nagupakababaya na no ba makagiro ya Allah na kalimo na ka mapiyadat na insirahos sadr. Lagi do ke pia-pia ginonga. Pekalo-alo aga pamikiran ka. Igira may lengaw na tungan na miya babaya. Nagito man mo isa ba pa aya pelubaan ka, ambugan ka sa sad ka na suka ikailangan niya sa sado. Kakapia-pia ginon niya. Okay, no bang ang turo kateso pirak ka na pang nikaw. Kapia kibayadan ka. Naya arga yan na dua. Na sa kama mo na pamili ka samgan ka sa katawan ka pia di nga turo na maipang nikan yan na pagnisi ko Allah. Naikabasa mga ulama na di kun mapiyas ang nabarasad ka. Di na kapasid ka ako, kakagiyakuan, pang ninyo sa limo, ngay magati sa barik sa mo, di na giraw man na ya. Di nga pagumura, na napaknakaskan ka kuan, ano yung mipang ni, ano yung minduwa. Kapag makutiro ang mga nanduwa ka, no, na piyakibaydan ka sa may to abayad ang tuwa kuan. Na kesa na andun man. Ano ni kidogan ka, na piya di mang ni, na suni ataka, na miya parulingkad. O yan ni ataka na anong ka makaapas sa kuan exam. Ayan ni ataka na mapipiyagino nga sa lalan. Ayan ni ataka na madaso sakit o ataka, sakit o loks ka, sakit o karoma ka. Na miya parulingkad. Na inukabad pamili sa mata o dawagan pendua na kailangan na makapili ka. Na nauda katun ka na piyan tayo kaya dawagan ka. Nasa ka mambuwa dawagan, pisidekaan, piyakakan, na di nga ito lilipati. Pangnin kasi ko Allah. Oras sa pangni ka na pangniyan ka, o Allah, o ba nasakit yan na bulungan o Allah, o ba na kahanda yan, na maniniat yan, na hadap yan, na ibgero no Allah, o di na pakatas no Allah sa umur yan, gusto sa lakausan. Nagyanan, maabang sa amin mga urip no Allah. Igira amin ang magay ka na, yan sariho sadruka wa yatma'innu qalbuka. Dito na so puso ka. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na inibgay niya na ibaratan ang tuwa marait. Niya kari-rit. Ug yang tuwa mababaysid ka. Sa mga pipi ibaratan. Ginan na yang tuwa marait dipsid ka na layon din na kakarata ginawa niyan kapapanapanadan.
Nagyangan na ay ibaratan niya, nagyangan tuwa tatangit-tangis na puto di magut nga dabaw ke babay pagilay. Nagya pa na malimo, nakagya ititi daw niya na kapamagay niya na lagi do gelato din na lagi do putawap ke mga ando na o manima kay lero na kubabaya ang pagilay kagya tumatanang makapuputi sa kagarang yan. Nagyan ni inibaratan no Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nau kabaya kaya ibaratan ka na tangis na gelat na tangis na putaw na di ka psid ka. Makaw makamamusta yaumul qiyamah na kaya di nga matun sa kasurgaan ka. No kabaya kaya kaibaratan ka na maputi agla tamagarang au mani makailero na kububay kebayan yan mamasa kebayan yan kumapat kebayan yan sumbay na merasad ka uri penuh Allah. Nega 10 aku nam nagyang tu annal munfiq idza kana min al ulama fa huwa bi afdalil manazil inda Allah. Ay penuh ba sa kana ulama ka? Matetaro apad ka ko anay ni gero no ala ilmu na pelasa na kaum na malimu ka kana tamok ka na adba na ilmu ka nas kay da paguna sadin sa tao anay ni gero no ala ilmu na ni pamangdoon niya na ni gulalan niya na adba na ni gero no ala tamok na ni pamagay niya na ni sasad ka niya na da paguna na mama da paguna na babay kagya na ni Miya aliyo Rasul sallallahu alaihi wasallam la hasada illa fitnatain. Ay boy kesigi na dua. Anay ni bigero no Allah ilmu na ininggulalan yan, ini panambayang yan, ini panahajud yan, ini pamangdoon yan, ini jihad yan, ini panghukum yan. Nanay ni bigero no Allah tamuk na pinggastun yan. Ini sesadakan yan, ini pamagay yan. Nagyan na ni piya kasigi-sigi. Kenapa pihak sige-sige nga na mga lai tamo ka kenapa niyan rakso tamok na di niya sadakan. Kenapa niyan no to manrak na nakagya bagangan niyan no na tiga amali mo di ba niyan rak ini pamagay niyan. Rakomadak lataw. Kenapa pihak sige-sige nga na miyak kalala isukay na madakle service na mapewalay na da panikon. Kapiaso lulot yan na di niyan bagan. Kapiaso ina yan na rere ito niya. Kenapa niya piyaka sige-sige? Kenapa ya paka sige-sige na matait? Kenapa ya paka sige-sige na mapelawas? Kenapa ya paka sige-sige na mapebangsa? Ay piyaka sige-sige na anail mo yan. Ay ni pamagay niyan, ni pangdaon niyan, ni gulalan niyan, ni pangkum yan. Ay piyaka sige-sige na apiyamay tu itamok na saray pamagay niya. Di niya nisisadaka. Yanan mga bangsa miya, mga oripnullah. Balasan tanong Allah sa madaklama pia katep man nakialabian tanurun 10 na nasita namin taman si sangoto ika-10 ago 6 naep na lambaon na 17, 18, 19, 20 20 aya mga bangsa amin na naino kasi ko episode 5 akong tanong sara game beloin tanong episode 3 pagya kagain na miya riba tanong kep nambriro na miya tago tanong na 4 takin na baka 3 na mapasada nga taman sa ika-20 akal biyano kased ka na ipman na itunog tanoron anto na mga sadka makalbi. Ada pagunaan na mga sadka. Balabalasan tanong Allah sa madaklama piya, panalamantan na miskano, nagupeng ni nami ku Allah, panalamantan kanu Allah langon, siko ka di inyo kambantay, kapsubaybay niyo si sangay mga darstan o musalsal, kapakalbiyan niyo na di sa mga padakbantayan na kenabay pa ka umangko mapiamal. Salam na miskano sa langon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.